Mayong adlaw mga kaigsuonan! Welcome sa atong series Ancient Stories, Timeless Lessons. Nakoy personal nga kasinatian nga gusto nakoy paambit. Usa ka higayon, adunay tawo nga akong gisaligan pag-ayo. Akong gihigugma og giila nga suod nga higala nga nakapasakit nako. Ang sakit dili tungod sa nahitabo nga material, apan tungod kay gikan kini sa usa ka tawo nga akong gitagaan ug dakong lugar sa akong kasing-kasing. Ambot ninyo, pero para nako, mas lisod gyud ang kasakit kung gikan sa tawo nga imong gi-expect nga mutabang, dili makapasakit. Siguro makarelate mo ani, kanang gisalikway, giilad, gipasakitan sa tawo nga gisaligan. Ang betrayal, mga igsoon, dako kaayo nga kasakit. Murag na usab ang tanan og usahay makapangutana ta, unsaon nako pagbarog balik ani? Og tingali kamo, naamoy kaugalingong sugilanon? Basing gisalikan mo sa inyong pamilya ug kamo gihimong kasaligan sa usa ka buluhaton, apan giilad lang di ay. Basin usa ka suod nga higala ang misalikway ninyo, basin naamoy partner o kauban sa negosyo nga misabot kaninyo. Lisod gyud, di ba? Makapangutana ta, asa ang Dios ani? Ngano nga gitugot sa Dios nga masakitan ko ani nga paagi? Kining mga pangutana tinuod ug natural nga mabate. Apan karon, atong tun-an ang sugilanon sa usa ka tawo nga nakasinati sa pinakalisod nga betrayal ug nakakaplag sa walay pag-undang nga panalangin gikan sa Dios. Ang tawo nga akong pasabot mao si Jose. Si Jose mao ang pinalabi nga anak ni Jacob. Gihatagan siya og bisti nga lain-lain og kolor, simbolo sa dakong gugma sa iyang amahan. Apan tungod niini, nasina ang iyang mga igsoon. Imagina ninyo, imong kaugalingong igsuon nga dapat mutabang og mutagbo sa imong panginahanglan, sila mismo ang mibuhat og plano batok kanimo. Sa unang higayon, ila siyang plano nga patyon. Pero sa ulahi, ila na lang siya gibaligya ngadto sa mga Ismaelitas. Murag giitsa siya sa kamot sa mga langyaw. Ang presyo, 20 ka piraso nga salapi. Si Jose nahimong ulipon sa Ehipto. Dito, gihimo siyang tinugyanan sa panimalay ni Potifar, pero giakusahan siya nga sayop o gipriso walay sala. Tanawa ha, gikan sa betrayal sa iyang pamilya hangtod sa kawad-an og hustisya sa lain nga nasod. Apan bisan pa man niini tanan, ang Dios wala mohunong sa paglihok sa kinabuhi ni Jose. Sa prisohan, gihimo siya nga mapinugnanon. Sa palasyo, gipataas siya sa posisyon. Nahimong ikaduhang leader sa Ehipto, sunod lamang sa Faraon. Ug sa ulahi, siya pa gyud ang gigamit sa Dios aron makaluwas sa iyang pamilya ug sa daghang katawhan gikan sa gutom. Mga igsoon, mao kini ang sugilanon. Giilad si Jose, apan gipanalanginan gihapon siya sa Dios. Unsa may buti pasabot niini para kanato karon? Una, ang betrayal dili katapusan sa imong sugilanon. Bisan pag ikaw gisalikway og gipasakitan, ang Dios adunay mas dako nga plano. Ikaduha, ang kasakit mahimong dalan sa mas dako nga panalangin. Kung wala siya gibaligya, dili siya makaabot sa Ehipto. O kung wala siya sa Ehipto, dili niya maluwas ang iyang pamilya gikan sa gutom. Og ikaw, unsa imong kasinatian karon? Naay ba kay tawo nga nakapasakit nimo og hangtod karon dili pa ka makabangon? Naa ba kay sitwasyon nga murag gipasagdan ka sa Dios, pero tingali gigamit kini nga dalan aron iandam ka para sa mas dako nga katuyuan? Mga pangutana nga angay nato, hunahunaon samtang nagpadayon ta sa atong paglakaw uban sa Dios. Mga igsoon, mao kini ang walay pag-undang nga kamatuoran, walay makapugong sa plano sa Dios alang kanimo. Bisan pa sa kasakit og betrayal, ang Dios naglihok gihapon sa imong likod, nag-andam sa imong kaugmaon, ug nagahimo og dalan sa panalangin. Busa ayaw kalimot niini. Gilad si Jose, apan gipanalanginan gihapon siya. Mauusab kini ang buhaton sa Dios sa imong kinabuhi. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw sa episode 1. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-share, ug pag-subscribe aron daghan pa ang makadungog sa mga walay panahon nga leksyon sa Biblia. Ug sa sunod episode atong hisgutan si David, unsaon nato pagatubang sa atong mga higanteng hagit sa kinabuhi. Kita-kita ta pag-usab.